dodong. Kilin niya na niya. Dahan patag itlog na pantayo pagka-tray. 100. Oh, 100. Sige. Ha? Okay. Isa. Yan. Senior citizen ang nagbubus. Katawa ang mama. Okay, Adrian. Set. Go. Toyo. Sige. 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 Okay. Na. Long kamay. Long kamay. Okay. Kung wala man mong nagbuwang, kakama ng buwangan. Oh. Samay. Tuyo. Okay. Ilas na to si Dodong. Straight. Lakaw. Hoy! Asa mo na ba to? Stop. Ayan. Sige, sige.